Masidlakon ug mapahiyumong kahaponon Danao City. We are on live programming today. Today is June 18, 2026, Adlong Huwebes, and welcome to the 31st episode of The Weeklight, Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. I'm Shim Dagatan, ang inyong alagad gikan sa Public Information Office, bringing you the most important updates, stories, and latest news accomplishments from around the city, all from the past days, right here and now. From achievements to events, to reminders and features, we've got everything you need to stay informed. Tungod ang Danao City Government, kinsa top 1 most improved component city sa tibuok Pilipinas ug Seal of Good Local Governance awardee under the Dorano administration, nagatuo nga ang matag pamilyang Danawanon angay nga adunay access sa tukmang impormasyon aron makabuhat og mas maayong desisyon ug mapaayo ang kalidad sa atong kinabuhi. Sa atong first news of the week, padayon ang pag-uswag sa usa sa pinakadako nga infrastructure project sa Dakbayan, ang merkado sa Danao. Nga karon, naa na sa 80% accomplishment samtang giandam sab ang mas modernong sistema alang sa umaabot nga operasyon niini, pinaagi sa benchmarking ug research. Ani ang dugang detalye. Ang merkado sa Danao Phase 2 karon nakaabot na sa 80% accomplishment ug hapit 85% structural completion nga nagpakita sa padayon nga tinguha alang sa lig-on, moderno, luwas ug epesyenteng merkado para sa pamilyang Danawanon. Kini nga proyekto dili lang basta istruktura, kundi simbolo sa pagbangon ug paglambo sa Dakbayan gikan sa kasinatian sa nangagi padulong sa mas masidlakong kaugmaon. Samtang gihuwat nga mahuman, giandam na sab sa lokal nga pamunuan ang umaabot nga operasyon niini, pinaagi sa benchmarking ug research activities. Karong si Manaha, ang delegasyon sa Dakbayan sa Danao, nga gilangkuban sa mga city officials, department heads ug team merkado mipadulong sa Davao City ug Maramag Bukidnon aron makat-on sa modern public market management ug smart market innovations. Subay sa mando ni Mayor Nito Dorano, ang team merkado giauhag nga dili lang maghulat sa pagtapos sa konstruksyon, apan aktibong mangita og kahibalo gikan sa ubang modelo nga merkado sa nasod, ilabi na sa kalimpyo, teknolohiya, sustainability ug epesyenteng sistema sa pagdumala. Pinaagi niini, gilauman nga sa unang adlaw pa lang sa operasyon, ang merkado sa Danao andam na nga mohatag og world-class nga serbisyo para sa vendors ug consumers. Giya sa connectivity agenda ni Mayor Nito Dorano ug sa lig-on nga suporta sa lokal nga pamunuan, padayon ang pagtukod dili lang sa merkado, apan usa ka bagong hub sa oportunidad ug kalambuan here and now. Sa laing maayong balita, malampuso na sab nga nakapasar ang Danao City sa Good Financial Housekeeping alang sa tuig 2025 nga nagpamatuod sa padayon nga paningkamot sa Dakbayan sa pagpalig-on sa transparency, accountability ug responsableng pagdumala sa pundo sa katawhan. Ang GFH o Good Financial Housekeeping usa ka pag-ila gikan sa DILG alang sa mga lokal nga kagamhanan nga nakatuman sa taas nga sukdanan sa fiscal discipline ug financial accountability. Ang pagkabot nato sa maong pag-ila nagpasabot ug nagpakita nga ang mga pinansyal nga record sa Dakbayan limpyo, tukma ug nasuta pinaagi sa mga auditing requirements, samtang ang impormasyon bahin sa budget ug paggastos sa gobyerno bukas ug padayon nga gipahibalo sa publiko. Sulod sa daghang katuigan, padayon kita nga nakadawat sa maong pag-ila. Usa ka timaan sa consistent ug maayong pagdumala sa lokal nga pamunuan ubos sa lideratong Dorano ug sa padayon nga paghatag og epesyente ug kasaligan nga serbisyo publiko alang sa pamilyang Danawanon. Aron masiguro nga andam ug lig-on ang atong mga negosyo bisan sa panahon sa kalamidad, peso. Alang sa mga nanag-iya o mga negosyo o mga establishmento sa Dakbayan ni adtong Hunyo 11, 2026 sa Danao City Civic Center. Tumong sa maong seminar nga matabangan ang mga negosyo nga mahimong mas andam, mas resilient
ug magpabiling produktibo bisan sa panahon sa kalamidad ug uban pang krisis. Partisipante sa maong kalihukan kadtong mga naapektuhan gayod sa bagyong Tino, diin gihatagan sila og kahibalo ug mga estratehiya aron masiguro ang padayon nga operasyon sa ilang mga negosyo bisan sa lisod nga kahintang. Pinaagi sa padayon nga paningkamot sa Danao City Government ug sa connectivity agenda ni Mayor Nito, nagpadayon ang paghatag og mga oportunidad og programa nga makatabang sa pagpalig-on sa lokal nga ekonomiya ug panginabuhian sa mga Danawanon. Dili tanang kausaban makita dayon. Kasagaran, magsugod kini sa session hall, pinaagi sa diskusyon, pagtuon ug paghimo og mga balaod nga naghulma sa direksyon sa dakbayan. Sa atong legislative updates, sutaon ta ang mga pulisiya og resolusyon nga gituki og napasar atol sa 44th regular session sa atong sangguniang panglungsod, pinaagi niini nga report. Atol sa 44th regular session, gipasar o giapurbahan sa Konseho sa Dakbayan ang nagkadaiyang legislative measures. Lakip niini ang Supplemental Annual Investment Program No. 3 para sa calendar year 2026 nga nagkantidad og kapin 12.7 million pesos nga magamit alang sa development projects sa Dakbayan. Giaprubahan usab ang accreditation sa Suba Fishermen Association isip NGO, dugang suporta sa mga barangay supplemental budgets ug ang pondo sa miaging selebrasyon sa 52nd Nutrition Month sa Dakbayan, nga nakapalig-on sa health awareness ug nutrition programs sa komunidad. Isip alagad sa pamilyang Danawanon, magapadayon ang 18th Sangguniang Panglungsod sa paghimo og mga pulisiya nga motubag sa panginahanglan sa katawhan ug magpadayon sa pagpalambo sa Dakbayan here and now. Nagpadayon ang pag-abot sa serbisyong panglawas sa pinakalayo nga mga komunidad sa Dakbayan, pinaagi sa Dayong Community Mobile Clinic ug karong adlaw mibisita kini sa Isla Verde. Karong adlaw, Hunyo 18, 2026, ang Dayong Community Mobile Clinic malampuson nga mitungtong sa Isla Verde aron ihatod ang libre nga medical consultation ug mga tambal alang sa atong mga kaigsuonan sa isla. Kini nga inisyatibo kabahin sa padayon nga paningkamot sa Danao City Government ubo sa lideratong Dorano nga masiguro nga walay Danawanon ang mabiyaan sa serbisyong panglawas bisan pa man sa mga liblib ug island communities. Pinaagi sa Dayong Mobile Clinic ang pag-atiman sa panglawas gipaduol, gipadali o gihimong mas accessible para sa atong mga kaigsuonang Danawanon nga layo sa sentro. Gawas sa nagpadayon nga Dayong Community Mobile Clinic, nagpabilin abli ang City Health Services Office matag Lunes hangtod Biyernes 8 a.m. to 5 p.m. alang sa mga katuyuang panglawas sa pamilyang Danawanon. Sa sektor sa edukasyon, usa ka dakong panaw sa pangandoy ug oportunidad ang giatubang sa atong mga aspiring scholars diin kapin 500 ka mga kabatan-unang Danawanon ang mitagana sa ilang kusog ug kaalam sa pag-take sa Danao City Scholarship Written Examination karong simanaha. 587 aspiring scholars ang mitake sa Danao City Scholarship Written Examination nga gipahigayon sa CSAP Sands Campus niadtong Sabado, Hunyo 13, 2026. Ang maong examination usa ka importante nga lakang aron mapili ang sunod nga batch sa mga scholars ug nagtimaan sa unang lakang sa ilang panaw padulong sa mas hayag nga kaugmaon pinaagi sa edukasyon ug oportunidad nga gihatag sa Danao City Government. Gipasabot sa mga nagdumala nga ang scholarship dili lang usa ka pribilehiyo kundi usa ka responsibilidad ug paningkamot nga nagkinahanglan og disiplina, determinasyon ug tinuod nga pagpakabana sa matag estudyante. Sa sunod nga mga adlaw, ipahibalo na ang listahan sa mga nakapasar sa written examination ug mo-proceed sa sunod nga lakang, ang interview stage. Ug para sa updates niini, keep posted sa Danao City Education and Development Office Facebook page.
Sa sektor sa panglawas, gisaulog sa dakbayan sa Danao ang ASEAN Dengue Day 2026. Isip usa ka panawagan alang sa mas lig-on nga panaghiusa batok sa dengue. Dungan niini ang mga nagkadaiyang inisyatibo kontra sa maong makamatay nga sakit. Gipangunahan sa City Health Services Office, CHSO, uban sa mga eskwelahan, stakeholders ug mga leaders sa komunidad ang pagsaulog sa ASEAN Dengue Day 2026 niadtong Hunyo 15, 2026 sa Danao City Civic Center. Ang selebrasyon nagdala sa tema nga ASEAN United, Zero Dengue Deaths, a future we build together by 2030. Nga nagtumong sa pagpalig-on sa kampanya batok sa dengue ug pagpanalipod sa kinabuhi sa matag Danawanon. Atol sa kalihukan, gipasiugda ang kamahinungdanon sa kahibalo sa komunidad, limpyo nga palibot ug mosquito control measures ug gipalig-on ang panaghiusa sa LGU ug komunidad aron malikayan ang dengue-related deaths. Ingon man ang aktibong partisipasyon sa matag Danawanon aron malikayan ang pagdaghan sa kaso sa dengue. Mipadayag usab og suporta si Vice Mayor Ivy Durano isip paglig-on sa lokal nga paningkamot alang sa mas luwas ug himsog nga komunidad. Gipanghatag usab ang dengue awareness kits isip kabahin sa kampanya. Sa laing bahin, nagpadayon usab ang mga lain pang kontra dengue initiatives sa lungsod sama sa information campaign, dengue integrated vector management ug entomological surveillance uban sa giplanong simultaneous cleanup drive campaign sa mga barangay nga ipahigayon ugma Hunyo 19. Gipahinumduman usab ang publiko sa 4S kontra dengue: search and destroy, self-protection measures, seek early consultation, ug support fogging and misting kung gikinahanglan. Uban ang bagong kampanya sa DOH nga Taob, Tatak, Tuyo, Takip o 40 ug ang alas 4 kontra mosquito nga nag-awhag sa adlaw-adlaw nga pagpanglimpyo matag alas 4 sa hapon aron mapugnan ang pagpangitlog sa lamok. Padayon ang Danao City Government pinaagi sa CHSO ug partnered agencies sa pagpaligon sa kampanya batok dengue alang sa usa ka himsog, limpyo ug dengue-free nga komunidad here and now. Sa padayon nga tinguha nga mapasidlak pa ang sektor nato sa agrikultura, gilungsad sa Danao City Government ang season-long training on Farm Business School for Coconut. Unsa ni nga training ug kinsa ang ipaubos niini? Sayranta niini nga report. Pinaagi sa City Agricultural Services Office, opisyal nga gilunsad ang season-long training on Farm Business School for Coconut. Usa ka programa nga nagtumong dili lang sa pagpalig-on sa kahibalo, abilidad ug kapasidad sa atong mga coconut farmers sa pagpananom apan pagtabang sab kanila nga mahimong mas competent agri-entrepreneurs. Gipasiugda niini ang nga programa ang importansya sa pagtan-aw sa coconut farming dili lang isip panginabuhian kundi isip usa ka sustainable agribusiness nga adunay dakong potensyal sa kita ug kalambuan. Pinaagi sa training, matudluan ang mga partisipante sa proper farm planning, financial management, ug product development aron mas mapalambo pa ang kalidad ug kita sa ilang mga produkto. Kini nga lakang usa ka klarong pasalig sa Danao City Government ubos sa lideratong Durano nga padayon nga pablig-onon ang sektor sa agrikultura, pinaagi sa kahibalo, inobasyon ug kooperasyon. Alang sa ato ang online bulletin board, paminawa kining Charter Month reminder gikan mismo sa amahan sa atong dakbayan, Mayor Nito. Mga higalang Danawanon, sa atong pagsaulog sa ika-65 na Charter Anniversary sa dakbayan sa Danao, atong handumon uban ang garbo ug mga kalampusan nga atong natigom isip usa ka komunidad. Apan labaw pa sa pagtan-aw sa atong kagahapon, kini usab usa ka higayon sa pagtan-aw sa usa ka umaabot nga dili lamang pagkahukman sa atong mga leader o gobyerno, kung dili pagatukuron sa matag Danawanon.
Ang kaugmaon sa Danao anaa sa atong mga kamot. Ania kini sa matag ginikanan nga nagpaningkamot alang sa maayong kaugmaon sa ilang pamilya. Ania kini sa matag estudyante nga adunay damgo ug determinasyon sa pagkaton. Ania kini sa matag mag-uuma, mangingisda, mamumuo, negosyante ug kawani sa gobyerno nga magtinud-anon nga nagserbisyo alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Ania kini sa matag pamilyang Danawanon nga naningkamot sa paggam sa kinayahan. Samtang nagpadayon kita sa pagpalig-on sa Danao, isip gateway of opportunities. Atong hinumduman nga ang pinakadako natong kusog dili ang atong mga dalan, infrastruktura o mga proyekto. Ang atong pinakadako nga kusog mao ang katawhang Danawanon. Mga tao nga masinabtanon, ugihan, malambuon ug nagkahiusa alang sa usa ka mas maayong kaugmaon. Busa atong ipadayon ang espiritu sa panagiusa ug pagtinabangay. Atong gamiton ang matag oportunidad aron mapalambo ang atong kaugalingon, ang atong pamilya ug ang atong dakbayan. Kay ang tinuod nga sukdanan sa kalampusan sa Danao dili lamang makita sa mga istruktura nga atong natukod ug dili sa kinabuhi sa matag Danawanon nga atong napauswag. Sa atong paglakaw padulong sa sunod nga mga katuigan, magtinabangay kita sa pagtukod sa usa ka Danao nga mas konektado, mas malambuon ug mas puno sa paglaom alang sa umaabot. Ang atong kaugmaon nagsugod karon ug kini magdepende sa matag usa kanato. Mabuhi ang pamilyang Danawanon and may God bless Danao City. Mga higalang Danawanon, Daghang salamat sa atong pinalanggang Mayor Nito Durano. Ug mao katong reminder nato for this week mga Danawanon, and for this week's feature, tan-aw nato. Masilako og mapahiyumon ang adlaw sa kagawasan sa Danao City. Kay nagkatigom ang lokal nga pamunuan sa Danao sa pagpangulo ni Mayor Nito Durano, inubanan sa mga miyembro sa konseho, national government agencies, mga kabatan-unang Danawanon, tambolista sa Danao ug kinatibukang puwersa sa dakbayan ni atong June 12, 2026, isip pagselebrar sa ika-128 nga Independence Day sa Pilipinas. Kini usa ka tinuig nga tradisyon nga atong gidumdum aron balikan ang hinungdan nga kita adunay kagawasan ug katungod. More than a piece of cloth, ang bandila usa ka timaan sa atong pagbarug ug kadaugan batok sa pagpanakop. Let this be our daily guide in living our life, Danawanon. Mamahimo untatang sama sa asul nga simbolo sa kalinaw, sama sa puwa nga nagrepresentar sa kaisog ug kalig-on panahon sa mga pagsulay, ug sama sa adlaw nga padayon sa pagsidlak. And as we raise our flag, may we continue to practice our freedom with responsibility and justice. Ug sa gingon na ni Mayor Nito, be of service to your families, to your communities, and to our beloved city. Grab every opportunity to be heroes here and now. Danao City at 65, celebrating progress not just in milestones, but in mindful actions for the environment. Isip kabahin sa selebrasyon sa ika-65 na Charter Anniversary sa Dakbayan sa pagpangulo sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO,
Uban sa mga volunteers, partner agencies o partisipante gikan sa mga nagkadaiyang sektor, malampusong nagpahigayon ng simultaneous coastal cleanup drive ni atong Hunyo 17 tuig 2026 sa mga coastal area sa Suba, Ginsay ug Dungguan. Uban sa usa ka tumong ang paglimpyo, pagpanalipot ug pagpreserbar sa atong baybayon ug kadagatan. Nagkayusa ang mga danawanon aron mapakita nga ang pag-atiman sa kinaiyahan responsibilidad sa matag usa. Sa usa lamang ka buntag nga paningkamot, nakatigom og 194 ka sako sa basura ang atong mga volunteers. Lakip na ang residual waste, PET bottles ug mga botilyang bildo. Dili man kini makahuman sa problema sa basura sulod sa usa ka adlaw, apan usa kini sa dakong lakang padulong sa mas limpyo ug mas himsog nga coastal areas. Atong hinumduman nga ang tinuod nga progreso dili lamang masukod sa infrastruktura ug proyekto, apan usab sa atong pag-atiman sa kinaiyahan nga atong mapasa sa sunod nga henerasyon. Kaysa tinuod lang, mas kinahanglan nato ang kinaiyahan kaysa kinahanglan tani ini. Busa sa atong padayon nga pagsaulog sa ika-65 katuig nga kalambuan sa Danau City, hinaot nga mas ipasilak pa nato ang disiplina ug ang pagpakabana sa hustong pagdumala sa atong mga basura. Ang pagpanalipod sa atong baybayon, kadagatan o kinaiyahan dili responsibilidad sa pipila lamang, kundi sa matag danawanon. Let us continue to protect what we celebrate. Because a cleaner, greener, and more connected Danau begins with all of us here and now. Alright, daghang salamat Jing. Ug mao kadto ato mga features this week. Ganahan ko atong nga part nga mas gikinahanglan nato ang kalikupan kaysa gikinahanglan tani ini. Mao nga sakto lang nga ato gikining atimanon, di ba? So sa laing bahin, it's shoutout time. Yes. Pagpagsad mo diya. Oy. Bitaw. First of all, atong i-greet of course ang ato ang pinalanggang dakbayan sa Danau kay nagsaulog ta sa ato ang 65th Charter Anniversary. So happy 65th Charter Anniversary pamilyang Danawanon, Danau City. Okay, og of course, happy birthday day sa usa sa tong mga kauban diri no. Murag month long gid nga greeting no. Si Bebet ko happy birthday Hana Lawas Banzon. Oh, di ba? Happy na yung birthday in ka 30 pero month long celebration, di ba no? Hilo man siya oy. Bitaw og sa tanang mga nag-birthday karong adlaw o karong buwan o karong semana ha. Happy birthday niyong tanan. Ug sa mga tanan nagsaulog og mga special occasions, happy anniversary, ug sa pamanadi happy mansari. All the best wishes and greetings for all of you. And congratulations day sa atong mga 40 couples nga na nakasal ganina no sa ato ang free mass wedding. So mo kana no unsa pa man atong basahon ang ato ang live gibasig na yung mga nagpa-shout out no. Tanaw na to ang comment section. Una diri. Oh, happy birthday once again from Jing Baniladkal to Hannah, to Miss Hannah. And Blue Hearts by Virginia Casas di ay. Hi Virginia Casas, thank you for watching. And of course, ingon si Temporada Families Vlog, tama. Unsa man kay ihang gingan og tama? Nga gwapo ang ko-anchor. Tama. Bitaw. Of course, a message a comment from our PIO head, Michelle Mondigo. Masidlakon nga hapon Danau City, watching from Maramag Bukidnon. So usa sa itong mga balita ganina no. Na dito ang atong mga department heads ug atong ubang city officials para tun-an dito ang mga kalihukan sa mga markets po dito nga public market and smart markets kay para ma-apply po nato diri sa ato ang puhon nga moabli nga smart market diri sa merkado sa Danau, which is hapit na jud kaayo kay pila to 85% na ang structural completion, di ba? Ang phase 2 80%. So gamay na lang yung pag-antos, gamay na lang yung paghuwat, mahuman na gini atong merkado sa Danau. Okay. Og sa tanang mga nagtanaw karon sa tong live, hello, maayong hapon. Masigla kong hapon kaniyong tanan. I hope you guys are having a really great afternoon because we are having a great afternoon. Of course, ato sang i-greet ang ato ang mga summer job employees karon no, si Alexa and si Francis nga na diri nagtanaw karon. Hi guys. Oh, nagtuon po ni sila ilang yung gitanaw giun sa pag kuan diri ang news kay puhon sila na pod, di ba no? Of course, natin mga plano ina mga estudyante, mga summer job employees ug atong mga kaubanan, labi na atong mga PIAs nga moaron mo barog po diri sa tatubang sa atong camera at para mo balita sa mga angay isibya bahin sa atong dakbayan sa Danau. So
Mahapen na pohon, guys. Pwede na kayo mga pulaan sa among mga naong din. Kami na yung makitaan kami. Ako si Bianca, si Lex, Jing. Oo, di ba? Bitaw, so once again, daghang kayong salamat sa tanan nga mga, of course, di ay greeting sa ato ang atong mga city officials, labi na sa atong pinalanggang Mayor Nito Durano and Vice Mayor Ivy Durano, kauban ang atong mga konsehalis o atong mga department heads. Hello ninyong tanan, masigla kong hapon. O sa tanan nga mga kaubanan namo diri sa sa City Hall, no? So, unsa pa man, napabakoy nakalimtan? Wala na. I think that's a wrap for this week on The Weeklight. Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. Sa kaalam, aduna tay gahom. O sa tinuod nga serbisyo, aduna tay paglaom. If you found something that sparked your interest, i-share kini ato ang balita. Like and follow Danao City Government on Meta. And visit danaocity.gov.ph as Danao City Government officials website. Sa ngalan ni Mayor Nito Durano, Vice Mayor Ivy Durano, city officials ug tibok puwersa sa Danao City Government, kini si Shim Dagatan, gikan sa City Information Office, reminding you to stay informed, stay involved, stay connected and empowered. Maayong hapon ug sidlak Danao.